Huy! Nung sa kadiya? Hindi mo tanaw? Mukha ni mo yung gunahuna ba? Sige na na. Saan yun na ni mo? Nakonsensya na ko. Sinsya? Saan yung pangyaw-yaw? Tawanan mo nabuang. Nag-search ko sa internet ba dagam dahil taong gipanggutom. Sure kabalo na ka nang mag-search day. Napre kay konsensya? What if kaya Paps no kung magpa-feeding program ko? Unsa? Feeding program? Ikaw magpa-feeding program? Mga kang kikang sudan sa silingan? Pag-sure Grabe po ka sa kuha Paps. Uy, natarog akong damdamin ba? Tungkol nakita na ko sa internet nga ang mga bata niwang kayo, dagang kayo mga gipanggutom, dagang kayo mga walay gipangkaon. Matay Mr. Lim na baguhang kay ko si Mua ba? Mao nagani no, magbago nagali ko. Los ni mo, magbago si Mata, may pagmuhawa ko. Uy, tulo na lang manday na bill. Tama rin eh. Paps? Uy, Mr. Lim. Oh, Nagkong saan ka diya? kita bitaw kang nag-arrange ta diri ah. Unsa man din na? Unsa man na imong ipang-arrange diya? Oh, Wala, namiaan na uy, tagay ko bi. say tagay ko bi. Grabe ka dalo, yung tawhan na ni. Di mo ko dalo, Paps. Dalo din ang nagpa-feeding program man ko. Ah, tinuod yun itong ingon ni mo nga magpa-feeding program ka? Ikaw, Manggod Paps, wala mo kay bilib sa kuwa kay salig ba? Ang akong prinsipyo, Manggod, ayaw ko ng maraming salita. Doon ako sa may gawa. Kapag kinibal anong mga inana di. Prinsipal man ako na. Blia, napakay pa, principal ha. Yeah, nabunsa naman ka diri ah. Ano mga tano pa man ka, nagpa-feeding program ang ka? Peg, wala bi. Uy, dili na pwede makuha-kuha ni mo dayon-dayon. Unsa man din ang istorya nga? Gusto ka makaon? Gusto ko mo kaon, alangan. Pagpila sa... Na! Unsa man na? Pagpila daw ba? Ganina ra may diri. Unsa man na imong gipang-feeding program, Mr. Lim? Ay pagsingit-singit pre, pagtarog pila ra. Talawang mga lawasan ako. Dako kayo, bisan pag di mo pagkang sa kabulan, di na mapas mo. Apdos na ba rin akong kuto-kuto ba? Sige, ikaw rin kikiton doon. Dapat mga feeding program inaning mga lawasa. Palo ka, Paps. Kani akong programa, wala pili-pili ni. Kung kinsa gigutom, may makakaon. Lagi, Mr. Lim, pero kanang mga lawasa, perminti gutom na. Ah, watay mahimo dira kay mo po ni akong purpose makapakaog tao nya. Sila man po yung nakaunag pila. Kaunag pilang sa maning style lang, Mr. Lim. Dapat ako exempted ko, di ako. Na, Dili exempted, wala pili-pili ni sa ligay amigo ta. Ikaw ko pa kanon pagpila dito ah. Batay, pre. Dahil king bataa. Kung gusto ka makakaon pa, so pila kag tarong dito ah. Kay kana sila ganinar na dira ah. Unsa man ni diri ah. Ngayon ka gubot man diri ah. Ikaw dyan inungdan ba? Yati, di ko kapalaga ni ba? Ako kung lawas. Na, tanawa. Tungod mo ba? Nandugay panghatag ang pagkaon. Oh, lagi mo. Pila na lagi ko. Tara na. Ali ako diri ah. Kanina ba? Kanina na ko ba? Da, manay tagam nimo kay og di ka pilag tarong. Yung bukog dugmok yun. Tayap ng style lang eh. Naman ko sa iwi. Dapat ako yung nasa una kay gamay kay ko tanawa mga dagko kay nauna sa kuha. Mabinlan pa kakuha na. Oh, kinsa man next? Kuha na boss. Ay mo ne. Oh, sige. Salamat kay boss ha. Kaon tarong ha. Sige, dito na boss. Oh, hindi na magbalik-balik oh, next. Boss. Ay mo na pud ni. Daw chicken na to, chicken o kanon. Okay. Tum na kay ba? Oh, sige dito ha. Salamat kay boss. Salamat kay boss. Oh, wait problem. Next. Oh, boss. Ay mo na pud ni. Yan, brush ka. Kanon. Oh, lami yung kayo non. Lami man ni mag-share tag blazing ba. Kaon boss. tarong dito sa kilid ha. Oh shit. Awas, bias feeling makatabang ay. Stilem. Oh, Asa man ang kakuha? na. Sam. Tanawa akong ingon si mo. Dapat ako lagi mauna. Wala na nuya ko. Nahutan na inong ko. Na, di na ako nasala. Kailangan man kayo ka ba? Di mo ko kamuto sa kuha nga nagpa-feeding program ko. Alang ano, kasi mo, to sa imo nga, sige, magkikagpanguwag sudaan sa silingan. Ah, sa una man to, nagbago naman ko ron. Matay, Mr. Lim, kato yung gipang hatagan o pagkaon ba? Katong mga lawasa. Maski pag isa ka bulan to di kakaon, di ko to gutomon. Pero ako, isa ka adlaw lang di ko kakaon, maagnas na ko. Ah, wala tay mahimo anak, kasi sila man dyan nakauna gid pod. Wadyo kay klaro nga pagka-amigo. Unahon pa nimong lain tao kaysa sa pagka-amigo. Bray? Wala mo guni pili-pili akong pagserbisyo. Pertihan to pre ay. Naka-appeal dito sa feeding program ni Mr. Limbo. Mo gani no, ang mga pagkaon dili pa jud basta-basta. Perting kami ah. Bulog kaon pre kay basi daghan pa to dito ba. Mahit tagbalik dito ron. Oy, kamusta man mo diri ah? Okay na kayo, boss. Okay kayo, lami kayo. Lami kayo. Oy, ganahan mo sa pagkaon. Lami kayo, good set. Hotdan ninyo ng kaon kay napakoy trabaho nga ipakuan sa inyo ah. Trabaho? Unsa man na? Yati, mo pagi pagkaon mo.
magamit yun namang kusog. Ayaw na sig reklamo dira. Kay imong kusugan ni dili kayo magamit. Dali ra kayo nga trabaho ni. Unsam din na. Pag ito'y ayaw si Mr. Lim ba? Mas unahan pa niyang lain tao kaysa sa kuha. Uy, si Mr. Lim, napay dala pack lunch. Mr. Lim! Uy, murag pa kayo nabilin pack lunch ba? Ha? Sarong ko kuha niya. Saan naman taong ka eh? Gagi, Paps, kaning nahuman na naman akong feeding program. Kasi human na. Nahuman na ganina, man to, nilakaw, manggod ka dayon. Stila na langan, wala may nabili no. Kabalo, balik ko nga napa di kay tinaguan. Naapa ni Piro. Si Piro. Pabayran na nako ni. Ah, usa man yung bataan ni mura man tang di amigo. Dili, human na naman gud to akong programa, god. Lain naman gud ni nga istorya kay Nausa naman ka, gihitagaan, magito ni mong anak kong lawas. Nasa kuha na no, nananoy bayad. Amo ko kakasabot. Ganina ra gani ko nahuman sa feeding program no. Unya kaning nabilin ako na ning inegosyo. Grabe na kay ka ba? Grabe na kay ka. Tagpila man din na. Sus, ug di palanta amigo. Di na ako ni baligya sa imuha ba. Pila kay ano, ragang istorya oy. Sige na. Ti amigo man jud kayo ta. Baligyan ako ni 100 isa. Uy, 100 ang isa. Murag lugi siya niya. Kaya murag nasilip na ko na ganina. Isa ka fried chicken ug duha ka rice. Sakto ra. Unsa man paliton ni madili? Palito na ko na, bro. Kanang tulo isa. O kaning tulo na. Pila hapatan. 1, 2, 3. Oh, Oh, 300 na. Oh. Ambin na nabi. Ayun na gunit ani. Kaog tarong. Kao na yun. Atos ako. Oh, wala ko na. Kansi kay si Ani ba? Naguni fried chicken niya. Duha ka rice. Ikit sa itin ako mukha. Oh shit! Na! Ay mo na ni dali ra kayo. Kana yung pagkaon. Putdan ninyo. Kaon mo boylo. Kay kato si Paploy gigutom tumayo. Unya ka ng mga salin-salin. Moya to gibaligya. Gusto niya kayo. Sige na, boylo mo kaon na kay ang sobra ibaligya to sa iya. Bawi-bawi ko sa gastuan ni ba. Na! Mr. Lens! Saan man yung baligya? Mr. Lens! Camera ka! Jati ka! Sa panahon karon, lisod ka ayo mangita og kwarta. Apan, adunay app nga dili lang ka makakita kwarta, malingaw pa jud ka. Kini ang Masaya Game. Masaya Game. I-click lang ang link nga naa sa comment section. Then download and install. After ana, musulod ka sa Masaya Game. Mamili lang ka kung register or login. Pero kay bag-o pa man ka, magpa-register sa ka. Sa registration, ibutang lang ang imong cellphone number, password, verification code o referral ID. After ma-register, automatic na kay free 6 coins. Mapwede nimo idula sa Dragon Tiger, Color Game o guban pa. Example ni ana ang Color Game. Mamili ra kag color diha, perting sayo na ra. O kung daogan na ka, gusto ka mo cash out, just click the withdraw button. Ibutang lang diha imong GCash account, GCash number, OTP, then save. Tapos withdraw. Iuna na ra ka sa yun. Kunya kung gusto pa ka modula pero nahotdan na kag coins, ay kabala ka. I-click lang ang plus sign. Din mamili ka din ha kung pila ang imong ibutang. Na ay 100, 200, 1,000 o guban pa. Ana lang kadali, di ba? Usa pa ang imong gipaabot. Download na ug dula na sa Masaya Game.